الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami yakipagadatan mga datu nagu mga bai. Sandarkan wagi yang kutua kapipi aginawa. Mga pagariyami gia busu uras tanu di itano di pamagusya di tano di pamagusain. Agyang kutu mga pipi wasiat ipakapi agyang kutu mga sulda mga walay tanu. Maana ada dabiatan sa sulda walay. Si kumyangaw na namya pamagusaitan wagyang kutu sa beedun na ayap man nakisumpat tanu sa agyang kai urasiman tu kapipita na agyang kutu wasiat ika siyaw nagugyang kutu ika 10 wasiat ami aloy mga ulama si iku mga kitabiran. Pada sa mi alwira na wasiat nagyang kutu ika siyaw wasiat at tige na isna nawatan limaktabatin islamiyya fi baitik. Ayaman ini mga pagariyami natigo mga ulama ang beel ka sa maktaba Islamiyya si ikuwalain ka. Giyang kaya lagi day agal ba mga bangsami na tantud na ya kumala irarad sa giyang kutu kapakapi agyang kutu pamilya agyang kutu manusia. Giyang kutu mga kitab ang mga pipiya inisurat o mga ulama na pumasatan ron. Na teguun tano to si ikong mga walay tano, kaanap kebati agyang kutu ang mga watatano, o di na susabaed ko mga pamilya tano. Tigong mga ulama, apad sa agyang kutu pakaugup, kukapakasua, o mga watatano udina so pamilya tano nagusebut ni ran suaga matano nagyang kuto makambeel agyang kuto tao sa maktaba Islamiyya fil bait paman namay to library at tigun sa agyang kuto walay niyan. Kanaba tigun mga ulama iba kailangan na mala agyang kutu maktaba. Ayatigo mga ulama amala antapsan na sutaw na makuan yan agyang kutu mga kitab mga importante matatag-un agyang kutu pimberang mga pipiya kapenggunaan agyang kutu pamilya. Tigo mga ulama agyang kutu paman na lagi duto mbela na maktaba sa sulda walay na si itegu sa agyang kuto malbudun kuaan nagu agyang kuto darpa apketaguun o din apketimun agyang kuto pamilya. Kagimada kalpaman mga tawaad na mga kitabiran ugay na itatapukiran andi tatagua nalalaminan tatagun sa agyang kuto kababagbegeran na tanto mga paradur nadi. Tigo mga ulama siyo tutegu sa agyang kuto malbud kakekwaon agyang kuto pamilya na makapumatiya si ranon. Kebati iranon agyang kuto mga importante kailangan din agyang kuto katukawiranon. Agyang kuto miyaw na miyagposta ko wanto na matao sa agyang kuto di ka pamasaan si iku mga kitab sa aya antap tanuro mga bangsami na anamirakano materu
nagumapakalangkap wandep kekuagian ka ande mapemasa nagup kekuagian ka iya mga kitab a mga pipiya a umatagusi ko mga walay tanu na kebatia o mga pamilya tanu na papakaswasiranon na ketaguan sa mapia nagubaraka nagusindo wagian ko to asulda walay. Kagisa din sa tagu na kasi ikuwalain ka nagyuto din ng mambu papakalangkap sa giyang ko to asulda walay ka. Puna kaun taguun sumapia dagi-dagian ka iya mga kitab na aya mambu ito kirisulta niya si ko pamilyang ka na mapia. Pupman aya tagu na kaun nagyang ko to marata na aya mambuap ke tagu nagup ke pamula si ko pamilyang ka nagyang ko to marata. Yang uto ba miyak pusta ko sa panamartan wande mapemasagi ang ko to paman na mga kitab na alhamdulillah susabeed na paman na miyang guna na miya turu irarakatan to. Sa aya isa miya tauntan no nagyang ko to paman na rakagian ko to gurutan wa si Muhammad Alawi Abdul Qadir uway na kepakay dinisiran dimbitiarain uway yang ko to ba paman na riniply na ko niyan pan tigyan na paman na pagpiim makarakan tigyan no ba paman na sa kanay pumasa tigyan na kanaba guru ka paman na ayakabayakan na mapakalang kapakan si ikong mga tao wande mapumasagi ang kultura paman na mga kitab minitugalin minitranslate sa basa amranaw kaan sabut agi ang kultura mga tao. Yang kutuba alhamdulillah kamala ipanaguntaman sa mga ulamatan. Wad na mga ulamatan ayad na paman na mala panaguntaman nira na panamariran na mitranslate na nagyang kultura mga kitab mga pipiya kaan an makakuon sumada kalataw nagu anira na mapaganad way anira na mapaganad na sa kebaya mamasa na nakapakaya kontakan ni wagyang kutua gurutano adna paman na mga kitabiran na diran di pesaan na nakapakaya ku tanuron kagi paman nagyang kaya di tanu di pamagusain na pedati mga ulama amapia si ikwalay na adna maktaba ap kebatiaw nagyang kutua mga kitab way kebatiaw nagyang kutua mga kitab. Lagi dia natigu mga ulama na aya pemasaan utawa kitab amala iguna na paganero nagyang kutua mga tafsir. So mga tafsir na isanan ap kekuwaan sa mapian deuwan wagamatan wa Islam. Uway. Lagi do tafsir Ibn Kathir, Ibn Sa'di naguso mga peda mga tafsir. Lagi diyang panagyang ko tuawad na kitab ketuun tanwa mga kitab sa hadith. Uway. Mialoy tanu si ikumiyaw na apaman nagyang ko tuwa kitab sa hadith na isaw tuwa mapia kekuwaan tanu sa malaan deuwan kuwagamatan wa Islam. Na padarup nagyang ko tuwa ala akidah. Makakuha tanu sa kitab akidah. Uway. Na udiya ko keribat na adna paman na mga kitab amya pasad penuh mga ulama tanu paman na bitiara sagi ang kaya akidah mga bangsami isad no pama awida akala mi susugat rakatano sagi ang kaya paman na mga Muslim sa Pilipinas nagi ang kaya akidah kilay niwa paman na aya mala di kan bibitiara ayan ng mga ulama nagi ang kaya akidah na inuman utuman na benar sa mga ulama sa giyang kaya akida. Kagina ni paman na san pagilay agyang kutua parati agyang kutua manusia. Naguginam panipagilay no Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi adna manhaj, sunabitan wa Muhammad na adna manhaj yan, adna lalan yan. Na naging kutua lalan naroon tanurun pagunot mga pagarya. Kanaba kagi paman nakapagagama, uway, na sa din no pama sa suunag yung kultura manusia di nabagi ng swagama
aya agama na agama wallah, agama rasul, nagugyan ko tuwa paman na inukitan o mga sahabanian so mga salafos salih na ginani paman na kedegentano, way ginani kedegentano. Na nasu mga ulama na malaapan naguntaman nira na amay sa tano si iku akida. Way giyan kaya dira nun di ka pagusaya na paman na ansambu taw-tawa isay sa agyang ko tuwa akida. Way giyan ko tuwa akida manusia na isay sanan. Na madagal ang mga tao, mga ulama aya ilam mo iran na giyan ko tuwa ipetaira si iku titu-titu akida. Ginan su mga tao maawid sa mga bid'ah. Way na su mga ulama na dira nakabaya o ba aya dumaya aya matagus iku mga tao nagyang ko tuwa ribat akida nagina ni paman na ke ilaitan wa tanto siran kumana naguntaman isa sa parira nagyang ko to paman na akida batila gyang ko to ang mga akida ang mga karibatan way gyang ko to ang mga akida karibatan nagukedegan tano su mga ulama tano way naman nagyang ko to katuro Imam Malik Allahu a'lam su Imam Malik atiga na hadha din fanzuru amman ta'khuduna dinakum iya tigu Imam Malik nagi su agama wallahu subhanahu wa ta'ala giyan kaya paman nakakadagantano fanzuru amma ta'khuduna dinakum riskan no mga tao na ilayan ni wanda ni ku giyan ko to agama niyo nagina ni kay importante mga pagarya oy saka na pagandaga nga antagyan ko tuwa ulama apku nakasagyan ko tuwa paman na ilmu. Yan ko tuwa ilmu agama tanong Islam. Nabagagi paman na lumalangkap ulama na gyan ko tuba su ilmu iran na ayat tanu kuan di. Ayat pengadagan tanu na gyan ko tuwa paman na mga ulama si imatatago sa gyan ko tuwa titu-titua benar agi nandun su agama tanong Islam. Nasukada kalan nabiran din ipagisuwisuwa sa mga ulama. Nagyang kanan na miyakalala na fitnah. Oy, miyakalala fitnah. Kaya nga naman mga bangsami. Paman na aya pa kailain tanong nagyang ko tuwa pamikiran tanong mapiyag yung ko tapusutan. Na insyaallah nakakadagtan wag yung ko tuwa benar akida. Guro kung tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupamanganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala si tanong matagus agi ang kutua titu-titua panarima. Way, titu-titua panarima. So mga ulama tanong, na miya kalebud-lebud paman na pamimikiran subetadiran. Naman, anta so mga ulama, na ayaki ya titu-titua di magulama nagi ang kutua miya ganad. Paman na ipun ko kayo ito yan na miya ngadi. Taman sa miya kapasad. Adno pa maakedegan kasagian ko tuwa paman na rekordian. Nagu paman na inisampay sa giyan ko tuwa mala adarajat. Na upaman na giyan ko tuwa lagi dutua di lagi dutua ulama na paman na ipunsa kay to yan taman sa mini rampay sa paman na mala adarajat. Na paman na daniyan sabuta giyan ko tuwa kapagagama di. Sira ni titu-titu aku entano sa giyan ko tuwa agama. Kagi miya nga di ito. Oy. Na nailay ang kaagyan ko tuwatawa paman na kung nakakwagaman ka. Ino mga di, miya ka pangadi. Ino mga di, ad na oras sa paman na ini tuntutian ko ilmo. Andun yan, miya ko agyan ko tuwa ilmo yan. Nagyan ka iya ilmo na talak kaya mga pagarya. Paman na ipuno ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya ka tundugun sa mga sahaba, sa mga tabi'in, tabi'in, taman sa miya nga din sumala ulama. Nagi paman na di paganda din mga watatano ang mga ulama paman na pirasarasaya niran. Oy, pirasarasaya niran. Nagyan ko tuwa kapkeed nagyan ko tuwa paman na mga ulama aribat nagyan ko tuwa panarima iran. Napkeed din nuto. Kagi paman na angkat kawi nagyan ko tuwa titu-titu benar. Kagi paman na yuto mambu isangan ng mga ulama. Paman na pakisabutan niran si ako mga tao adna agama atitu naguso sabeed paman na di manulun na ayar kiran nagyang kutua akida o di na panarima aribat. Oy. Napadurwati ko mga ulama penabenaran tanwa adna kitab tanuron sa suldawalay nagyang kutua paman na fiqh. Paman nagyang kutua
mga usayan aya di na ni pagusay nagyang ko to mga kukuman uwaga matano Islam. Padano pa na kuuntan no nagyang ko to al akhlaq. Apaman nagyang ko to dadabiatan terbian tano sa mga watatano sa gyang ko to mapia paman na biatan nakiran. Paman na pengenduun tano siran sa mapia ulaula mapia parangay. Padano at mga ulama nagyang ko to asyar wa tarajum. Paman nagyang ko to tutulan si iko mga ambiya gyang ko to mga tutulan mialoy sa Quran o di nagyang ko to tutulan si iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na madakal apaman na mga kitab mini surat paman na tutulan si iko mga salihin. O lagi do titulan ko Nuh, tutulan ko Musa, tutulan si iko Yusuf alaihi salam, nagina na tutulan ko Yusuf na mialuyanan sa Quran. Na nakapakay agyang ko to pemetian tano to sa agyang ko to tarjuma, agyang ko to guru tano, agyang ko to paman na ini tugalin niya, agyang ko to Quran sa bahasa Maranaw, lakatan niyo. Nandudun agyang ko to paman na tutulan si iko Yusuf alaihi salam. Oy. Matatago agyang ko to karat agyang ko to kayas igayranon, taman sa paman na ayran bukya pamangan niyan sa tabang so Yusuf. Yang ko tuwa kaya pakasabar o paman na ama iya na su Yaqub ko kaya da o Yusuf nagupaman na si Korea masa na yang ko tuwa paman na kaya pakasabarian na romini sulta sama pi apaman na badin na miya baloy amapi amama su Yusuf alaihi salam. Yang ko tuwa kaya kalabusunian yang ko tuwa paman na pimberang amapi akakuan tano sa guna sa yang ko tuwa tutulan ko Yusuf alaihi salam. Nah, kepakaya paman na di tanusan di pun berarti antan wagi yang kutua mga tutulan mga pipiya so tutulan ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magina ni pinaka-importante ami pengedutan usi ko mga watatan kagi so tutulan ko nabitan wa Muhammad na mapapano-panoanan na mga pipiya uway gyang kana na paman na tutulan ko nabitan wa Muhammad na upama ko gina ni kusay tano si ko pamilya tano mga watatano na mapumunaw to si iko mga ginawairan. Yang ko tuwa kauntulian, yang ko tuwa kapakasasabarian, yang ko tuwa paman na tanto kumala mga panapang amin isugad si iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya barian ito inawidan niya suwaga matano Islam. Si iko kinipintagan niya si iko mga pamilya niyan, si iko paman na mga Quraysh langon. Way, so kaya jihadiya langon taman na paman na ubatan din gede-gede agyang ko to tutulan ko nabitan wa Muhammad na gina ni mapia o udin na mala akakuan tanong sa ndauan. Padaro ati ko mga ulama wasiat sagyang ko to paman na tigiran na wasiat ay kasapulo nagyang ko to al maktabatu sawtiyatu fil bait. Aya maanay ni na adeng kapan nagumba lakapan o di nataguan ka sa walay ka agyang ko to mga record mga wasiat o mga ulama. Oy, sagyang ka iya masatano na miyaka tunog agyang ko to paman na mga record pag na yang buot nagyang ko to kaset na natumiyulugo nagyang ko to CD, DVD na imantop man nagyang ka imantua sila po na kanagtan ron nagyang ko to mga wasiat o mga ulama. Nagina ni paman na pagpakaandiran tanong si iko mga suldawalay tanong. Uway. Tigo mga ulama al-musajjalu fi kulli baytin yumkinu an ya'mala fil khairi aw fil shar. Tigo mga ulama agyang ko to mga record amatatago si iko pimberang awalay na kapakayo to agyuto ikakuan kumapya na kapakay panagyuto ikakuan si iko marata. Adna mga record mga pipiya awasiat mga ulama. Adam paman na mga record mga rarata. Lagi-dagiang ko to di kapakai ubang kilay o mga wata o di na pagkatagusi ko pamilya miya kadagdagalay. Apaman na kita taguun sa walay mga film berang-berang apaman na o kamen tayo wata na di yun ito dumadait na gumarata o to. Uway, kapaman na pagkadusa agyang ko to mata. So aya katimblay mga bangsami na aya teguun tano si ko mga walay tano di mapamakin og mga pamilya tano nagyang ko to mga pipiya. Oy.
Giyan ko to kap kenegairan si iku mga wasiat mga pipia apun si iku mga ulama. Giyan ko to kapamamakinega sa giyan ko to kabatiya sa Quran. Nagugiyan ko to paman na mga khutbah o di nagyan ko to mga ulama mga pipia agiyan ko to mga wasiatiran. Miyakal bulbud sa giyan kaya masatano mga pagarya. Giyan ka iman to silpon na pelub ang kaon agiyan ko to mga wasiat o mga ulama kasi sansiran. Oy, si sansiran na nagyan ko to ba pumamakinegin tanuto nagugito'y paman na tag-untano si ko mga sulda mga walay tano. Uy. Kana ba aya tag-untano ro nagyang ko tuwa paman na kapamamakinag sa mga mga music o di na antun asan di kapakay abaw to paman na matatagos ko mga sulda mga walay tano. So giyan kanan mga pagaryami wasiat o mga ulama ikasiyaw agu ika sapulo na namapianan. Oy, ayam anan yan ang buel tanong sa maktaba, mga kitab, api ang mga ito ang mga kitab, importante na kebati auto. Oy, importante na kebati auto. Yang uto kabasa Quran, wa paman nakatan sugurutan, wa adna paman na dagangan yan sa giyang kuto ang mga kitab, na kepakayap kuntakan tanos kanyan. Si Muhammad Alawi Abdul Qadir, na naadno to paman na mga ini mga kitab adiran di pesaan. Oy. Na ikasapulo nagyang ko tuwa paman na aya pagpakaan diran tanong sa giyang ko tuwa mga sulda walay tanong nagyang ko tuwa mga pipi awasiat. Giyang ko tuwa mga pipi awasiat akakuan sa tuma o pamilyatan. Isumpat tanoron mga pagarya agyang kaiya wasiat ay kasapul agwisa. Ayam anay ni natigo mga ulama da'watus salihin wal akhyar wa talabul ilmi li ziyarati fil bait. Ayam anay ni mga bangsami na giyan ko to paginbaytan ka. So mga tawa mga pipiya lagi do mga ulama. O di nagyan ko to mga tulabul ilm. Diyan ko to mga tao di maganad sa ilmo si ikwalain ka. Pakabulusan ka kisiran. Tawagan kasiran. Agyang ka iya paman ng mga ulama na adeng ka sa seminar si ikwalain ka. Na isay niya may ito agyang ko to adiruning galabak. Ugay na si isa mamlaka nagi ulaw-ulaw mga Arab. Laboron suad na kapakaganyan. Paman yan na agyang ko to ang mga walayran na pagpakasungniran nun sa mga ulama o di nagyang ko to adna sabutian ko agama na di di pakapamagusain na di pamamakinagin agyang ko to wasiat agyang ko to mga ulama piakang bisiteran si iku mga walayran namya kapia-pia man ini adigyan ko to paman na swalay na biyalingan na piyaki kunsirta nagyang ko to paman na kiwalayron ya kadag-dag lalaki dai pikendurian swalay na aya ininabay na kanaba sa mga ulama. Kanaba sa mga malaisabot kuwagamatan wa Islam. Kanaba sa mga murit. O di na so di maganad sa ilmo. Kaayad na paman na ininabay tagyang ko to ataw nagyang ko to mapasangi ka pagidayda, mapasangi ka bayok, langon taman. Uway. Naman nagyang ko to kalubay tanwi parateya. Bigang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa walay, mapi awalay. Agyang giya paman na lagi dai. Uway. Yang ka iya lagi dai. Sukadakalan na salakaw ipmbelas yan. Sagyang ko to ang mga limo ay pambagayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Piya kadagdagala paman na mga tao bagan wallahu subhanahu wa ta'ala sa limo na aya ipmbedal yanon nagyang ko to galbaka di kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama yang ko to kapakasulad o mga tao adna paratiyan yan si ikwalain ka yazidu nuran na aya pangangawi diran nagyang ko to sindo wa mala.
Malung ka man nageda-geda o pamakugyan ko tawalain ka na di mamagusay sa mga ulama. Uway. ويحصل بسبب أحاديثهم وسؤالهم والنقاش معهم من الفائدة أمور كثيرة. Yang ko tuadiru di kapakapamagusay o mga ulama na kasaba panoto sa dikang gunaan nagyang ko tua pamilya. Kagiupon sa mga ulama na bisita si ikwalain ka, nakapangingisa na ka. Nagupadaro na paman na mapamagusay niya nagyang ko tua mga pipia. Ipagumargagyang ko tua parateya. Tigong mga ulama, agyang ko tua maawit siya agyang ko tua ikakamutan. Agi sa mga ulama na mapiyasira na iniibarat sila ng nabitan wa Muhammad sa agyang ko tua kapiking giginawai o di na paman na making ginawai ka sa mapia aad na ikakamutan yan. Tigo nabi, tigo mga ulama agyang ko tua maawit sa ikakamutan na udi ka niya no nakabigi kaamutan na ayam anan yan na makapamasaka sa agyang ko tua paman na ikakamutan yan. Aya pinakamino sa tigo nabitan wa tigo mga ulama nagyang ko to kiyang bisitar kagyang ko to maawid sa ikakamutan na miyabong kagyang ko to mamot apaman na aawidan yan. Ginani pinakaminos. Uy. O di ka niya no paman na katago isa ikakamutan nakapakaya mamasakaw. O di na tigo mga ulama apaman na miyabong kagyang ko to mamot aawid yan. Uy. Tigo mga ulama lagi diyan na paman na diyan ko tuwa di kang bisita o mga ulama si iko mga walay tano na papakaunto dun sa mga watatano o di na sa mga pagaritano o di na sa mga amatano na gusto mga bai na kanagiran agyang ko tuwa wasiat o mga ulama sa ayamang buukit namin warai hijab na sa mga bai na kadilungan siran. Way kadilungan siran di mapakay o bagyang ko tuwa paman na mga bai na nabasira na pakilay agyang ko to paman na kanabayran paman mahram. Uy, paman na kada kalampan pagsupak o kada sabud paman na pagading siran din sa mga seminar ang mga pipia ugaid na agyang ko to mamamaya sa agyang ko to darpa. Di aya tarbiya o di na ukit o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kasap sepengan so mga bay. Ay man niya na adna na ini kortina makadadagyan. Tigong mga ulama si tano pagpusa agyang kaiyawasiyatan. At tigira na wa idha adkhalta khairan mana'ta sayan min ad-dukhuli wa takhrib. Igira tigong mga ulama apya ka suldag agyang ko tuwa mapya. Pya kan bisitang ka agyang ko tuwa mapya si ikwalain ka na miyar na agyang ko tuwa mga rarata sulod si iku walay ka nagugyang ko to amarat apakabinasa si iku tao sa sulda walay namano to agyang ko to katiro mga ulama o pun ayap ko naka papakasul naka kuwalay ka nagyang ko to mapya na kerniya nagyang ko to mga rarata nagugyang ko to apakaantiro si iku sulda walay ka nakalidtan wana ng mga pagariya aya pakasulda nga si iku walay ka nagyang ko to amarata na aya mambu apalagoy nagyang ko to mapya na sugina ni mamabetad o kadakalan paman yan na may tuatan tu apa na mariran si iku mapya o kisuldian si isa sulda walay adna pananamaran o kadakalan na nagyang ko tu apa man na galabak aip kararang itu Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami agyang ko tu ba ay antap tanong saya na mapya wad na kasabut tanong sa mapya akaga tanong na ingulalan tanong wad panap kanagatan wa mga rarata mga galabak matatago si iku mga sulda walay tanong na napaman na pakaliun tano udi na paman na iliw tano agyang ko to mga rarata lagi dagyang ko to paman na mga film mga antunasan marata paman na may susulsi ko mga sulda walay tano balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapiyasi tano buto mana agyang kaya di tano di ka pamagusay salam na kan agyang kaya lang ulang wana di mentay sa agyang kaya paman na di tano di ka pamagusay paganero na si Nabil Kamsari si MC Ibn, ako si Isra Daranda, si Aisa Pata Tiwi, si Muhanira Muhammad, si Handro, si Rigar, si Jamal Mangundaya Salam Rakasan Insan, si Hanim Panuntugan, si Maimuna Masbud, si Niha Haji Umar, si Rajaram, ako si Barat, ako si Zian Arif, si Mami Raisa,
si Saipuddin Makapasir, si Shaban Tuas Pakalna, si Hana Siros, si Mukis Mina, nago si Amir Ali Sarip, si Fernando, agus si Arik, agus si Mala Nurmala, si Alan Sadiq, si Masrur Bakaraman, salam rakano si Seipo Abdullah, gian ka iya guru tanwa si Imam Abdul Qahar, gian ka iya guru kana si Muhammad Minur, si Nisriya Saru, agus si Zaid Nadnad, agus si Amira Arindig, si Zunaida Balindung, at gian na alim anda pagkatuon gian ko kitab na kautuagian ko tua guru tanwa si Muhammad Alawi Abdul Qadir na nakontakan niyo bu neno kay posta no bu agian ko tua Facebookian kanta no maton oy sini hal adapan salam rakasan salam rakanusan salam na nga kay bapa Kernel si Ummu Khadijah si Suhail Dirun Didaagan si Nash Marsar si Abdul Jalil Abu Bakar di Suma si Wafa Isbi, agus si Mahid Sarip Abdul Abu Bakar, si Muhammad Ariz, nagusto mga pediw. Insyaallah, si Said Lomna, si Tanubuto Mana, mga bangsami, di tanu di pagrutan lagi ang mga pipi awasiyat o mga ulama, ay pagkapia, naguipumpi agi ang mga walay tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.